Sanga naminaw sa mga pulong sa Ginoo, ipamatuod sa buhat sa kinabuhi mo. Kaysa makagayud sa usa ka taong maalamon nga nakatukod sa iyang balay sa usa ka dakong bato, bisan sa kusog nga unos ug walay hunong nga ulan, hangin nga mapusog magpabilin, kini nga dili matarog sa maunta niini ang kalig-on sa pagtuo sa kada tao. Pangayo unta kini nga grasya ikan niya. Apan ang taong naminaw sa mga pulong sa Ginoo, wala ipang matuod diha sa iyang mga buhat. Sama siya sa tao nagtuod balay sa yutang huyang, sa kusog nga ulan pagabanla, sunog sa hangin pagatumpagon. Pulong ni Kristo buhak mo ang haligi sa pagtuo, ang pingi kining grasya nga ginasa niya sa kinabuhi mo. Bisan sa kusog nga unos ug walay hunong nga ulan, hangin nga makusog magpabilin, kini nga dili matarog sa maunta niini ang kalig-on sa pagtuo sa kada tao.